Andam na ang tanan sa subling pagsaulog sa World Bamboo Day nga salmutan na usab sa Sugbo. Daghang lugar ug mga organisasyon ang mikomit nga mosalmot sa pagpananom. Siniko Sereno sa dugang detalye. Sa Setyembre 22, dungan sa kasaulugan sa World Bamboo Day, himuon ang halapad nga pagpananom o kawayan dinhi sa Sugbo. Andam na ang tanan alang niini ug gani mas daghang grupo ug organisasyon ang misaad nga mosalmot. Ning tuiga, ubay-ubay nga mga dapit sa lungsod sa Balamban ug Asturias ang gipiling lugar nga pagatamnan. Nang hinaot ang mga organizers, daghan ang mosalmot ug mo-volunteer. As of today, we have 385,000 nga natanom, pero dili lang kawayan. Sagol siya. Adunay kawayan, adunay fruit trees, adunay mga forest trees nga atong gitanom kay ato man po gikonsulta ang komunidad nga diin involved sa pagpananom. Adunay komunidad nga gusto nila kahoy. Adunay komunidad nga gusto prutas. Tanang mga LGUs nga dunay kadasig sa pagpananom og kawayan, invite na nato. Unya, dunay mga nursery ang uban nilambo, ang uban nabiyaan. So, maingin kita nga ang mga munisipyo doon na pagdasig. Gihulagway ang kawayan nga dakog ikatabang sa kalikupan, labi na sa paglikay sa mga kalamidad, maong giawhag ang halapad nga pagpananom niini. To plant the bamboo where they are needed. One, where are they needed? Kato mga disaster-prone areas. Kaya ang kawayan usa sa pinaka-importante kaayong tanom nga atong ibutang to help prevent landslide. Ang GMA Regional TV usa sa mga partner sa World Bamboo Day. Sama sa miaging tuig, subling musalmot ang Balitang Bisdak News Team niini. Nico Sereno, Balitang Bisdak.